and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. May I know who's on the line, please? Unsa? Shit! Kinsa ba ni? Kinsa ni? Hello? Hello? Ayaw na putla ni atong panig... Hello? Shit! Kinsa man to? Nga na nakailaog na ibaw mo siya sa akong number. Nga no? Unsa? Nabuang ka? Ayaw ko king na nabuang ha, Baldwin? Wala pa ko lang gidudahan nga muhimo ini nga rin ako. Ikaw ra gyud. Dawat ano ba kasi imong pangunahon na rin kami? Ako bang tiwag imong nabati nga bitawag ko nimo? O lagi dili. Dili ni mo tingog ang ako nabati nga mitawag nako. Pero naibaw kong way laing tao nga muingon ako ini. Ikaw ra gyud. Og lakmit nanugo kag laing tao aron ingnon ko ini. Nabuang ka na gud rin kami. Nabuang ka na gud. Ayaw na lang pagpakaroon ingnon pa, Baldwin. Oras nga ako ganing mapamatud-an. Tan-awan niya. Ipapriso tagid ka. Mao ba? O sige. Ipapriso ko. Pangulikta og lig-on nga mga ebidensya nga magtumbok na ako nga mo'y naghimo sa ingon. Ah, shit! Makalagot. Makalagot sa tanang makalagot. Pero, wa man ko laing gidudahan nga makahimo na ko ini. Si Baldwin naman gyud. Siya ra. Pero kung dili man gani siya naghimo ni ini, posible gyud nga nanuko siya og tao aron ingnon ko niya ini. Pero kung dili sab siya, kinsa man katotohanan. Kinsa man siya. Nisuan ang pangayong pangisip si Ricabe. Pasagan na lang. Ang buhaton ko mga taon to. Mangita na yun kog laing problema. Mag-ibog na magay kog unsay akong unahon. O kung unsay pagsulba sa tipod o kong problema. Wala yung sama kayabang ni Bihana. Ikaw ang iyang gipasangilan, pre? Lagi pre. Ba't kung siya nagkaon niya? Ako may gidiritso ang tawag o ipasagidlan. Ay na lang to katagi o gibugaton, pre. Saywar lang to iyang gibuhat. Murabag ka nang gipanagat ka. Na, huwag din siya makuha na ako pre. Kung na siya na ako managat. Bisag ibis o tabasakan. Waog wag siya makuha. Kung dispirada na yung taong bayhana dyan mo pre. Tanawa. Anong yapil naman sa nimong ako nga ano eh. Sabay labot na ako. Bilabot ka pre. Nga God? Kaya mo siyang gidid ma. Ngamong na lang. Pida. Nanasag ka na, pre. Bitaw. Kubidya pre. Pero, daang tinuod ha. Maginanggaw lagi na siya eh. Kanyay ra bitaw nga ikaw mo'y gidudahan ni Rika nga nagbinuang niya. Kay digi ka palupig. Masag palupig ko niya. Kadako niyang babae. Unya, lalaki ko. Palupig lang ko niya. Pasinggit o papansin nitong iyaha. Kaya mo siyang gi-ignore. Huwag yung tagda. Umanggid ka. Huwag ka badago niya, pre. Tinood na, pre. Pero mas na problema na hinoon ko. Kay si Chelsea mo'y nadagi niyag maayo. Ay, mauna na yadugang sa ko problema ron. Bisan on sa dalay mahuna-hunaan. Kay gimingaw lagi kuno siya ni Ricame. O gusto siya nga magkita sila pagbalik. Na, mura gitanga ta na, pre. Para na ko, mas maayo nga di na lang siya mabalik pa sa pagpadol ni Chelsea. Kaya kasiguro ko, nga sa ngadto-ngadto, kung dili na lang niya buhaton, malimot ra si Chelsea niya. Maayo naman ang gali untag
Dili na lang siyang pakita ni Day Chelsea, pre. Nagyunta. Pero, tanawa, pre, ha? Kung ato gid palawman ang pagsabot ba, gigamit ni Rica May ang kainosente ni Chelsea. Nga, sayo na kaayong mada sa iyang pag-ulo-ulo. Magdako no hay og bisan unsa, aron madani ang atensyon sa bata. Nya, tanawa rin oh. Lagi, pre. Pero, saan naman dito ng balita sa imong pag-follow up sa atong taga-agency bitaw, pre? Nga imong gipatabang sa whereabouts o sitwasyon karon ni Marie Melanie dito sa gawas? Sa pagkatinola, pre. Daga na mitabang. Inudan nga nagtuo ko nga nining mga alawa. Usa nining mga alawa. Magkontak og magkasulti ko na si Melanie. Maayon ta, pre. Maayon ta. Kumusta naman si Chelsea diha sa eskwelahan, Toranding? Okay naman, Dong. Pero malagi, ngita gihapon ni Rica May, oy. Mao ba? Oh, lagi dong, unsa ni bataa, oy. Unya na kaapan. Isa among pag paniod to gari ha diri. Wa mo tarog kaon, oy. Ha? Tilol ba rin gisulti ni mo, Toranding? Dong, oy, tinuod yun na, Dong. Huwag yung ko, makita ko basutan nimo sa iyang pagkaon para paniod to. Si Ate Rica lagi gyud ko, no? Nausa man yung bata, eh. Bato. Di ba ni maayo ang iyang gibuhat, Toranding? O di ni mo kasabi, aron nga mapugo sa pagkaon. Ah, hilain na. Dahil sa pagkuhan dong, oy. Maluit ang da Chelsea, oy. Pero akong gingnan, namarapit ako kanang dahol ga ba? Kung dili si mo kaon, tawagan ta ka, napugo sa kaon. Pero mo lagi nagtimi-timi in taon, oy. May kaon ng tuod, pero gamay ra lagi taon, oy. Kano sa man ni magsugod, Toranding? Ay, wag kong kasiguro dong ha. Pero may pagkamaro ba yan na si Day Chelsea? Mo nang mas maayo gyud nga apungan na siya diri sa eskwelahan kon mukaon na. Kay usa kay gayon ana nga naa kay gisugo nako o wahay kong miabot diri sa eskwelahan mga alas 12 ni gito pasados udto. Ay bang ko nga nagpasalamat na ko tong iyang classmate. Salamat ko na sa food. Kay mao di ay. Gamay nagigawas na Chelsea. Unya, aron ingnon nga iyang nahulot, iyaring gihatag siyang classmate. Unsa? Di ka na maayo ang iyang gibuhat. Sorry dong ha, nga kuan ba karon lang ko kasulti nimo ini ba. Timingan lang to ba nga wa ako. Di mo lagi, may gisugo ka nako. Ang ako na ba ako, simbak ko, masakit, lain na pong problema. Maugyod. Sige lang, Toranding. Kay ako siyang pagigsultihan bayan, anak. Oh, ikaw nalay, diskarte dong ha, nga dili sa matuko ug malain ako ha. Dili sad maayo nga tungod lang nini yung pagsulti nimo nako, malayo og masuko siya nimo sa imong pag-concern niya. Nga naman, angay ba din ikasuko? Kuan ba ka nang ako? Ako lang pod gud ni dong, basin lang ba? Ay, kabala ka ba niya na, Toranding? Naibawar ko kung sa'yo maayo kubuhaton. O gusto may gusto niyo mahitabo na imong kalakit, Chelsea? Ha? Nga masakit ka? Nga di kasakit ni mo. Kita ragyapon ang problema. Nga ako ragyapon ang mamuaw sa pagbantay nimo, sa pagmonitor nimo, o pag-amuman nimo hangtod ka maayo. Nga naman ka mo tingog? Nasuko ka sa kong isulti nimo? Nga mituga si tito nimo Toranding, nga mo na imong gibuhat? Chelsea lang ga. Mahal og pinangga ta ka. Malipay ka ba di ay? Nga maproblema ko? Nga mag-uul ko tungod nimo? Dili, Dad. Unya, Sorry, Dad. sayon ra kay pagpangayog sorry. Apan ang problema? Kung sincero ka ba? Patinud-anon ka ba sa pagpangayon nimog sorry? Dili na mausap, Dad. Kinahanglan nga di na gid mausab lang ka. Dili na lagi, Dad. Kinahanglan nga dili na gyud.
Sa dili ka pamubuhat og mga butang nga supak sa kong gusto. Nga para ra gid nimo. Huna-huna Nga dili sa tanang panahon na ako. Nga imo kong ikauban. Malipay ka ba di ay nga mawa na ko nimo lang ka? Malipay ka ba di ay? Dili na, dili. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!